matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules pitsa 3 ni buwan sa Setyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonibi. Ang hatod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa ulohang tudling sa ato mga balita, resolusyon nga naghangyo sa DSWD nga himuon ang payout sa mga senior citizens sa matag barangay giaprobahan sa konseho. Dugang pagpagandam sa unang Mayor Frederick Siao Open Bangkaton Tournament gipahigayon. Sa kauluhan, barko sa Chinese Navy nga nalambigit sa banggaan wala na sa West Philippine Sea. Administrasyon ipamugos nga itudlo si Rimulya isip ombudsman aron mapabilanggo si Vice President Sara Duterte. Kampo ni Topacio nagpasakaw og ethics complaint batok kang Hontiveros. OCD nagpabiling nga ana sa blue alert status loyo sa padayon nga hulga sa kusog nga mga pag-ulan. Balita sa gawa sa nasod, usa sa 4 ka tawo sa tibuok kalibutan gikatahong walay akses sa limpyo nga tubig mainom. Balita sa kinabuhing Kristohanon, balita mahitungod sa pagtabang sa ICC kun International Christian Concern sa mga Kristohanon sa Somalia gikalagot sa mga Somali Muslim. Kini ang ulohang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, giaprobahan na sa konseho ang resolusyon nga giduso ni Konsyal Providencio Abragan Jr., Committee Chairperson sa Senior Citizens and Veterans Affairs, nga naghangyo sa Department of Social Welfare and Development nga ang payout sa social pension sa mga senior citizens ipahigayon sa matag barangay imbis sa cluster nga sistema. Sumala pa ni Abragan, makahasol kini sa mga senior citizen ang pag-adto sa layong barangay aron lang makakuha kung makuha ang ilang social pension. Ilabi na niya itong nagpuyo sa hilit nga mga lugar. Ang pagapod-apod sa matag barangay makatabang og kasayon og makapamino sa kalisdanan sa mga tigulang. Gisugyot ni Maria Maida Daniot, DILG City Director, nga butangan og mga CCTV cameras ang mga matag eskwelahan sa syudad aron makatabang sa pagsulbad sa mga kaso sa bullying. Ang maong sugyot gihisgutan sa ikaduha nga public hearing sa gidusong ordinansa ni Konsyal Vincendro King Belmonte, Committee Chairperson sa Education, nga nagtumong sa pag-localize o pag-institutionalize sa implementasyon sa Anti-Bullying Act of 2013. Giuyunan sa mga kadagkuan sa DepEd Iligan ang maong sugyot apan ilang gipaklaro ang pangutana kung asa gikan ang pondo alang sa pag-instalar sa mga CCTV cameras. Sumala pa ni Jennifer Dinsing, head sa local school board, mamahimo nga makahatag og pondo ang ilang buhatan alang sa CCTV cameras apan kinahanglan nga mopasa og mga proposal sa mga tulungaan nga gustong magpataod og CCTV aron ma-appeal kini sa ilang budget hearing. Konsiderar ni Konsyal Belmonte ang sugyot ni Daniot
og ang mga sugyot sa mga dinapit nga mga personahe sama sa mga DepEd district supervisors, school principals, teachers og Iligan City Police Office alang sa pagpalig-on sa naasoyng ordinansa. Andam na ang 12 ka grupo nga moapil sa unang Mayor Frederick Siao Bangkaton Tournament o Lumba sa Bangka karong Septyembre 5 ug 6 sa Riggs Beach Resort, Santa Filomena. Sa koordinasyon meeting nga gipasiugdahan sa Barangay Affairs Office, gisgutan ang mga importanteng plano alang sa tournament sama sa pagpahimutang sa mga security personnel, Iligan City Traffic and Parking Management Office og personal protective equipment alang sa mga partisipante. Ingon man ang pag-andam sa ambulance o mga responders, ana sa 40 ka mga individual ang narehistro sa nasangpit nga aktibidad. Aduna usay ipahigayon nga orientation ang mga partisipante karong Setyembre 4. O karon sa balita sa kauluhan, gikumpirmar sa National Maritime Council NMC nga wala na sa West Philippine Sea ang barko sa People's Liberation Army Navy nga nalambigit sa banggaan niadtong nakalabayng bulan. Sumala pa kang Undersecretary Alexander Lopez sa NMC, wala na nakita ang People's Liberation Army Navy vessel 164 human kini nalambigit sa insidente nga banggaan na kauban ang China Coast Guard 3104. Samtang gigukod nini ang Philippine Coast Guard vessel nga BRP Suluan haduol sa Baho de Masinloc niadtong Agosto 11. Mainumduman nga grabing kadaot ang hiaguman sa barko sa China Coast Guard nga karon ang gikumpuni na sa usa ka naval base sa Henan, China. Sumala pa kang Undersecretary Lopez, gilauman usab nga gipaayo sa Chinese Navy warship. Hinuon dili pa matumbok ang kasamtangang lokasyon ini tungod sa kasagaran. Sumala pa niya nga wala kini ibulgar sa China ngadto sa publiko. Ipamugos sa Administrasyong Marcos nga itudlo si Department of Justice Secretary Boying Rimulya isip ombudsman aron mabilanggo kon mapabilanggo si Vice President Sara Duterte og ang mga kalyado dinhi. Kini ang gibulgar ni Presidential Sister Aimee Marcos nga nailang kalyado sab sa pamilyang Duterte. Sumala pa kang Marcos, tataw kaayo ang lakang bato kang Duterte tungod sa sunod-sunod nga plano. Sumala pa nini aron mapaspasan kon papason kini ang dalan sa 2028 nga presidential election. Dugang pa sa senadora, duha ka kaso pa ang nakaung-ong bato kang Rimulya sa kasamtangan nga ombudsman, administrative o criminal cases. Apan gipamugos sumala pang mabasura kini aron kahatagan og dalan ang iyang appointment. Hayag pa sa utong tutok sumala pa ang lihok aron mapaspasan ang proseso. Lakip na nini ang kalit nga paghulip kang Deputy OIC Ombudsman Maria Flor Punzalan Castillo nga mas nailang walang bahid og independent-minded. Tungod dinhi gisulti sa Senadora Marcos nga babaga niya ang planong pagtudlo kang Rimulya sa ombudsman kung asa magpasaka siya og oposisyon sa Judicial and Bar Council. Dili sumala pa ni angayan nga ang politiko ang mabutang sa ombudsman tungod kay aduna kini conflict of interest gawas pa sa duha ka kasong nakaung-ong nini sa ombudsman. Gitawag ni Senadora Risa Hontiveros nga recycled lies o harassment ang gipasakang ethics complaint sa kampo ni Attorney Ferdinand Topacio batok ngadto kaniya. Pinasubay kini sa sumala pay pagpanuhol sa mga testigo batok kang Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Kibuloy. Sumala pa ni Hontiveros, andam niyang atubangon ang unsa mang reklamo nga ipasaka batok ngadto kaniya. Dihang napangutana ang senadora kung nabalisa ba siya sa gipasakang complaint bato kaniya. Tubag niya, nabalda lamang siya tungod sa kadaghang trabaho og isyu nga angayang unahon apan gibarugan sa senadora nga dili maliso ang iyang atensyon. Samtang mitubag usab si Topacio sa gisulti ni Hontiveros nga ang ila ang gipasakang complaint o sa harassment. Sumala pa sa abogado, mahinungdanon sigon pa niya nga mapreserbar ang reputasyon sa Senado isip usa ka
institusyon. Dili sumala pa niya pwede nga ang taas sa balay balauranan ang adunay taong nagbayad o nangidnap o mga testigo sa pagdungog. Gawas kang Topacio kauban usab nga nagpasaka og ethics complaint mao sila si Manuelito de los Reyes Luna o Jacinto Paras. Nakabutang paghapon sa Blue Alert status ang kadaghanang regional offices sa Office of the Civil Defense OCD tungod sa padayon nga hulga sa kusog nga pag-ulan sa lain-laing bahin sa nasod. Lakip na nini ang National, Regional ug Local Disaster Risk Reduction and Management Operation Centers. Sumala pa kang OCD spokesperson Johnny Castillo, base sa ilang monitoring gilauman ang kasagaran hangtod sa kusog nga mga pag-ulan sa pipila ka rehiyon. Gihatagan og katinawan ni Castillo nga naka-standby paghapon ang mga ahensyang adunay katungdanan sa search and rescue, debris clearing o uban pang emergency response kung mumaayo na ang panahon. Gilayong ipahigayon ang clearing operation aron mapaspasan ang pagpabalik sa normal nga sitwasyon. Dugang pa niya, nag-andam usab ang OCD batok sa hulga sa severe thunderstorms, habagat o low pressure area. Gitambagan usab ang mga residente sa ubos nga mga lugar sa og mga flood prone areas nga magpabiling alerto. Gisiguro sab sa opisyal nga adunay naka-preposisyon nga family food packs gikan sa DSWD o LGUs, ingon man ang hygiene kits, non-food items o naka-standby nga mga kagamitan sa lain-laing regional offices. O karon sa balita sa gawas sa nasod, usa sa upat ka mga tawo sa tibok bahin sa kalibutan nataho nga walay access o dili maabtan sa luwas o limpyo nga tubig mainom. Sumala pa sa hiniusang pagtuon sa World Health Organization o UNICEF, ana sa 3.4 bilyon ka mga tawo sa tibok kalibutan ang wala nagsubay sa sanitary practices. Apil na nini ang 354 milyon ka mga katawhan nga walay saktong CR. Dugang panini ana sa 1.7 bilyon ka mga katawhan ang walay basic hygiene services sa ilahang panimalay. Apil ang 611 milyon ka mga katawhan nga walay lugar limpyohanan. Gikataho nga kasagaran sa nasoy mga katawhan mga lumulupyo sa Sub-Saharan Africa, Central Asia o South Asia. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikalagot sa mga Somali Muslim ang usa ka taho nga gihimo sa International Christian Concern mahitungod sa pagsulti sa nahitabong pagpangluto sa mga Kristohanon sa nasod sa Somalia. Ang naasoy kalagot gikan sa pag-awhag sa usa ka influencer nga nagbisto sa iyang vlog nga adunay mga Kristohanon og organisasyon nga naglihok sa Mogadishu. Ginganlan sa nasong influencer ang International Christian Concern o gidaot niya ang kredibilidad nini sa iyang vlog. Tungod sa nasong vlog, giawhag sa mga katawhan nga ang pagpaglutos o pagpatay sa mga Kristiyanon sa naasoy nasod. O karon sa kahimtang sa dagan sa panahon, padayong gimonitor sa Pag-asa ang low pressure area nga naa kini mahimutang sa 1990 kilometros sa northeast Northern Luzon. Samtang ang hangin habagat parehong makaapektar sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Ang Ilocos Region, Batanes, Babuyan Island sa Apayao, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Metro Manila ug ubang bahin sa Central Luzon, Calabarzon, ubang bahin sa Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas ug ang ubang bahin sa nasod. Ang makasinati pagyapon o madagumon nga kalangitan karong adlaw, inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, ilabi na panahon sa kapunon o sa sayong taknas kagabion. Kini epekto sa hangin habagat o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon na nasa 24 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:44 ug mosahop unya sa alas 6:07 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon.
XSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa Balaang Kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya, Nonibi, magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.